Sa alan samahan, sana sa Espiritu Santo amin. Among lingtong amahan, salamat sa laing panahon, gayon ang gihatag ka namo. Labi na din sa among paghisgot-hisgot sa mga pulong nimo. Padala din ka namo sa ngalan sa mga anak ang Espiritu Santo. Amin mo lamdag ka namo alang sa himaya ng way tatapusan. Tinimong ipangayo sa ngalan ni Kristo among Ginoo. Amin. Sa ngalan sa man, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Din ni Maigsoon, magkuto tao usa sa mga sakramento, simbahan, na hangay na ito nga may bawaan. Bisan sa gamay, kay ang labing gamay, mas maayo mang masayod ta kaysa bugat o dako nga butang nga dili ta ka hibalo. Din ni Maigsoon, ato i-subscribe ni ato ang YouTube para nga nahindag kang makatanaw. Ugo niya, share po na ito sa Facebook. Mag-isgota din niya sa baptism kung bunyag kay maumanay ikinangla na ito nga usawa na ito paghahimo sa anak sa tao kung dili ta mabunyagan. Niya, maingon na ni sila nga di mga Katoliko nga dagko ra ang bunyagan kay hinulsol na siya, magbasol na siya suma sa buhat 238 nga maghinulsol na una siya bunyage niya ang usa das Marcos 16:15 mingon na nga ang mutuo bunyagan apan ang dili silutan. Kaya mo na ilang mga direktiba niya napos Marcos 10:14 pari anak ko ang mga bata sila naghisgot may tungod ni ni mga Diyon. So gani mga butanga kinanglan sa tamo tubag ta ni mga isuha nga ang tubag nato sa yanong pagkasulte mingon ta nga ang bata nga di pa mo ingon nga tagay kog tutoy gatas kay mo inom ko di na to patutyon kay dili pa masya musulte o maghinulsol di pa masya mangayo patay bata ana munay prinsipol o brasoning ba sa sayop kanang pag-ingon niya na nga ang bata dili buhnyagan kay mga bata god na anang hingpit nila na pagdayeg ngadto sa Dios na manas Mateo 21 gunya ang bunyag sa simbahan Katoliko na aman magsukad sa gitudlo ni Kristo sa San Mateo 28:19 pangadto kamusta ng nasod imuha silang akong tinunan bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Nangadto ba ang mga apostoles? Nangadto. Hantod karon. Nangadto man sa tanang mga nasod aron sa pagtuon pagpadudlo may tungod sa sakramentos bunyag kay kung may bunyag ang bata mo na itong tubagon. Na kung di ang bata ni mo bunyagan nagpabilin siyang anak ras bata tao tao. So ang bunyag mo man ang iyang pagkahimong anak sa Dios. Suma San Juan 3:3 ngadto sa 5 na pinagi sa pagbunyag sa tubig ug ang Espiritu Santo mahimo kang anak sa Dios. Dinhi ang bata nga kapanunod man sa sala didto pas ginikanan na sa Salmo 51:5 dito bastian si matur pa ni David na kasala na siya sa ato pa dunay gi hisgutan na naapasod sa tiyan diya sa Lamentasyones pagbangutan 5:7 na nakapanunod kami sa sala sa among mga ginikanan ug kami karon ang nagbayad. Sa ato pa kanang salang panulundon
moy kinahanglan bunyagan. Punya ang tao nga dagko nang bunyagan, di na nga ni siya mukumpisal kay nakadawat man siya sa bunyag, kung dagko na siya, ditawag na siya course baptism. Mao tong isultihan sa buhat 2:38 nga kinahanglan maghinulsol. First Christian to sila, una tong gitudluan ni San Pedro sa pagkristiano. Kini kung atong mga igsuong di Katoliko ko, pataka nagbasa sa Bible niya, interpret na yun. Niya, wala kay bao di ay unsa ka ng paghimutanga. Nga naman kay Samar mag nagamit o kaksido ba? Di ako nuto'y tao nga na lisod pananaw. Niyang ang anak, nakakita man o suwat litra ngayon nga ang aksido makaayo sa mata. Ingnan niya nga mahantay. Kita ko litra tay nga ang aksido makaayos mata. Di butangan dito sa amahan ang iyang mata o aksido. Sakit naman nung kayog samot. Samot naman. Ngayon itong amahan nga. Dong, tanawa ko nung usob dong ang litra dong. Kaya mo na maging samot, sakit akong mata. So sige, ingon man din ito nga. Maayo ang aksido kung buot ka mabuta. Nabuta yang amahan kay maor man ang sabot o gi huna-huna nga aksido makaayo nyawa man ay tiwasa o sumpay nga makabuta di ay so muna ang kinutlo aning mga igsuo na tong di mga Katulik ko mga igsuon pero di nasa pagpanaway ba kay wa mapo sini kabang kaagan sila nakabig lang po nga wag din taon saan makapaminaw sa Katulik ko ba. So muna, magsoon na. Tungod na niya itong tuig 500 years nga niyata sud sa pagsangyaw 2021. Usa ka niya sa itong gisir nga piningun niya usa sa dakong sakramento nga mo'y unang madawat sa tao mga ginganlag Kristiyano. Bunyag, baptism. Ya sa 1 Pedro 1:18 o gihisgutan usab ka na. Sa makadaghan, naghisgot yan niya na nga ang tao, matao, sa babae, tao na nasa Hob 25:4. Nga ang tao, matao, sa tao, tao. Pero bunyagan ka, mahimo kang sinagup nga anak sa Dios, mga igsoon. So ang bata, dunay buling nga may tapot. Diya sa unang Korinto City 14. Kana bang mansa mo nang bunyagan kayo mapapas ang mansa. Gitawag na siya sala nga napanunod o panulundon. Ang tao mihilig sa sala sukad pa sa iyang pagkabata. Genesis 8:21. So ang gitawag o magkasasala sukad pa sa pagpanamkon. Dato pa ang tao nakasaa na sukad sa pagpanamkon. Isaias 48:8. So muna ang bata bunyagan kay arong pagpapas sa tanang sala niya. O gani na itong Sabado Santo simbahan si Joseph Mabulo atong parokya nagbunyag banta og 7 kabuok ng mga lain-lain ng relihiyon na nibalik sa simbahan pinunguluhan sa mga madre nga DMI. So, ato makita nga siya, first baptism. Dagko na lagi bunyagan magsuon. Pero ang bunyag, gihatag, itudlo na to, sa simbahang Katoliko, mo'y gigamit nila sa pagbunyag. Nawa may sapa dito simbahan na Mabulo, gibisbisan na sila. Nga naman kay, mahimo ra na simbahang Katoliko kung may sapa. Pero na ay dagkong sapa, pilgrim magkaroon ito sa Jordan, ito ka bunyagi, damog chaplin nga pare, may mura na. Apan wa magdepende ang simbahan basta ang tao mahimong bunyagan, mahimong rang wisik-wisik ka sa tubig, o mahimong sang bisibisan o tubig. So, dili ka makakuhag limpyo gikan sa hugaw, Hob 14:4. So, sa ato pa, nga ang taong himugso, makasasala o hugaw ang tubig mo'y magalimpyo sa iyang kalag. Sa tanang tao makasala Roma 5:12 nga dunay magdili makasuta sa Ginoo kung wa tay bunyag
bisan tuldok sa sala matud pa sa bugna kon pinadayag 21:27 nga di ta makasuod sa gingharian sa langit kung luna tay sa no ang bunyag usas pagis pagpapas sa nga nabuhat nimo o kung dako ka na gibunyagan. Pero gamay pa pamagay buhat nun sa ana gitawag na siya sala nga panulundon kung panunod nimo sa imong mga ginikanan. So kay nga naman hanaw man ang himaya sa pagkasala ni Adan ug ni Eva, mao ang tao giuli pinagi sakramento ni Kristo. Maigsoon unya ang bunyag ug pasaylo sa tanang sala nadako gamay niadto maghinulsol pod. So mga dagko sila ang bunyagan, pero mga bata ang hinulsol, ang mga bata ang mga ginikanan dagko nga mao ay nagdaa dito sa bunyagan. Kaya wala pa man sila hinulsulan sa nga nabuhat personal, kay bata pa man sila, ang ilang sala mang napanunod nila. So mo nang maghinulsol sa dagko na, para sa dagko maghinulsol sila buhat 2:38. Unya ang bunyag mo pasaylo sa sala o makapasaylo sa ang bunyag danas episo 5:28 nga ang bunyag mao ang pag pupo sa tubig o paghugas sa kalag sa tao o lawas. Kay ang bunyag gani man kay ang kagra hasta mang lawas mao nang naay gamitong tubig o kanang santalana para sa iyang pagpaila nga siya hiniluga na binunyaga na nya. Gawas kun may bunyag dili ka makasulod sa langit. Naun sa amat pagsulod sa langit niyo? Magpakatao kapag usab. Matur pas born again. Ma-born again ka. Di born again nga masunog. Born again nga matao kapag usab. Huwag ang simbahang katoliko, huwag ang tanang binunyagan, gitawag na born again. Born again. Natao na pag-usab kay binunyagan naman sa tubig o sa Espiritu Santo. Nya dili didan ang bata sa pagduol kang Jesus. Itong San Marcos giingon nila Jesus 14, dili man didan. Paduulon man ni Kristo na sa Lucas 18:16 nga ang bata dili didan sa pagduol ngadto kang Jesus. Nya ambong niyag sa paghinunsol kang Jesus, pagsulob kang Kristo. Ang bunyag usas paagi sa pagsulob kang Kristo. Mao nang gitawag na siya og Kristiyano. So, mao na mayson, Christian, Chris, nothing, Chan, di ba? I am nothing. Kung wala si Kristo, I am nothing. Mao nang Christian. So, mao na mayson, nya ang bunyag pagsulob kang Kristo. Diya sa Galacia 3:27 nya ang labi na ang gagmay nakaila sa Diyos, Jeremias 31:34 nga ang mga pagdaig sa batang gagmay anaas baba sa mga bata. Magdaig mo ni kuno ng kahoy mga mananap, mga hayop, magdaig mas Diyos ang bata pabagha nga nahimugso. Mabitan na mag-uha ini himugso kay nagpasalamat siya sa Ginoo nga na himugso siya. Muna'y meaning o ang kahulugan sa uha sa batang na tao. Ang bata nakaila sa Diyos, Jeremias 31:34 nya ang bata mao ang labing gamay apan nakaalagad sa Ginoo sa iyang kasing-kasing una-una. Kay kinigong kaag na to, maigsoon, why pagkausap gikan sa mga bata hantod sa 100 mong edad, pariha ra gyapo nang hunahunaan nimo. Nga naman kini mong kalag di na matiguang. Ang matiguang nato og mamatay lawas ra. Pero kini atong kag ug ang atong kina chila espiritu. Ang kag Binisaya man na kalag. Sibuhano kalag. Pero espiritu na sa kina chila og linatin. So ang espiritu mong kalag nato
mag diha na sukad pas pagkabata hangtod nas pagkadagko. So mo na mga ituon Jeremias 6 versikulo 11 ang bunyag sa tibuok pamilya niadto gibuhat diha sa panimalay nga ako gibunyagan tug aping halige kagibunyagan ang mga tao o mga bata nga naa dito sud sa balay ang lagi apil tong mga bangko ang mga haligis bay. So kanang common sin na lang ta nga kanang pag-adto kay gibunyagan sila sulod sa balay unsa man silang gibunyagan. So ang gibunyagan sakto kanang mga tao gyud dias panimalay. Oh, mamuto si matapang na suko siyang mayo nga dipatay na si San Pedro kalungsod ug si Padre Diego tungod mas bunyag kay tibuok panimalay gibunyagan iyang mga anak tanan gibunyagan matapang kay wa man diha. Pagbalik ng Kristiyano yang anak, maglagot siya mayo, kay gihulugan po siya ng itong mga insek, na ang ilang tambal ng water, holy water, mauto'y makapatay, o mauto'y gidangatan na matay si San Pedro Calungsod o si Padre Diego tungod sa gibuhat ni Matapang. Nya, mahigsoon, ang bunyag sa panimalay na nas buhat di 6:15 o buhat 16:33 ug 1 Korinto 1:16 nga dito sulod sa balay gibunyagan mao sa si San Pablo sa balay to gibunyagan pagkakabig niyang Kristiyanismo. So mo na nga proceeding ron na igsoon mao'y pagkakabig ni Kristo ngadtong gitawag sa Saulo ani San Pablo ngadto kang Kristo kay tagak mo sa kabayo igo mo sa kahayag na namay tingong ngayon Saulo Saulo nga nung gilutos mo ako Sir, Ginoo, kinsa man ka ako si Jesus yung gilutos. So dunay mga pulong mensahe alang ana nga maong gitabo man sa ulo o kunya gihiskutan na diha sa ang mga masuso nagadayeg sa Dios motong akong ngayon ganiha Mateo 21:16 nga ang mga bata magdayeg sa Dios mga masuso pasalamat sa Dios may igsoon suwat ang Mateo o kinimo ni panudlo ni Kristo nga po sa Salmo 8:2 nya ang pagi sa bunyag okay mamaling ato ang pagi sa bunyag itawag na siya sa number 1 gitawag ng ni San Pablo o gibunyagan dito sulod sa balay sa sapa kana bang gibunyagan siya dito sa sulod sa balay o dili sa sapa. So ako nang ingon nga dito sa balay po gibunyagan mo na sa buhat 9 versikulo 17 o 18 nga si San Pablo dito bunyagi sa sulod sa balay ni Ananias. Kaya nga naman to nabuta man siya niya pag kumanyag bunyag naulian niyang mata daw mga himbi sa isda nangatagak o nakakita na si Pablo o gisultihan na nga dili nakasaulo Pablo na ang imuhang ngalan amo to sugod siya siyang minister life ministerio life sa iyang misteryo nga ministry nga kinabuhi. Ikaduha mga tiyon, si San Pedro namunyag ug ang iyang nakabig 3,000 sa usa ka adlaw gibunyagan nila sila buhat 2:41 karon kaya itong wale 3,000 wa may makabig si kusa pero si Pedro kausara ng sulte ang iyang nakabig 3,000 man. Yun know, o, nito malikayan kay first Christian pa man to sila. Ganto sila unang mga Kristiyano man. Kaya pagsaka ni Kristus langit, na may 5 ka gatos na mga sumusunod niya, may tanaw, pagsaka sa langit, na nasa 1 Korinto 15:5. So ang bunyag, buhat 2:41, dito, gihimo, kay nakabig sila ni San Pedro. Nya ang gwardiya
sa prisuan. Ibunyagan sulod sa balay, buhat 16:32. Baptism was occasionally administered to by Obren O'Brien, page 144. Nya ang katapusan o dalis nini ang bunyag pagbisibi sa tubig, Ezekiel 36 versikulo 25 o Gebrehanon 10:22. So muna maiksoon ang atong paghisgot ane sa mga paagi sa pagkahimo na tong Katoliko. Mag-una gyudas bunyag maiksoon. Baptism gyud mahimo ka, usa ka. Kinaunhan di di pwede nga pag unang kumpirma, mag unang kalawat, unang kumpisal. Dili pwede. Kinahanglan mag-una gyud ang bunyag o kana siya moy kinaunhang sakramento nga atong madawat maiksoon. So muna kadtong apay bunyag, ang pabunyag namo ayaw paabutan nga mudako ang baboy o moabot ang mayor nga moy mahimong ninong. Ang kinanglan sa sayong panahon, ang bata bunyagan ingon nga siya anak ras tao. Pagbunyag na nahimo siyang anak sa Dios. So nahinaot ko na dinhin nitong paghisgot-hisgot sa mga butang nga kalibutanon o langit nun, wa tay mahimo kung dili ta mo silong sa kahayag sa Ginoo. So anha na to ipa dayugdog sa Dios ang iyang mga grasya kay siya sa muhatag na itong panalangin. Daghang salamat. Subscribe. Unya. I-share ang atong YouTube channel. Kangalan sa man, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Among Diyos, na langit mong amahan, salamat sa imong mga minsahe o pulong. Ipadayag kanimo, pinagi sa lamdag sa Espiritu Santo, dinhis pulong sa Biblia o sa pagtulunan o mga sakramento. Sakramentos bunyag nga mo'y makapahimo na mong anak diha kanimo. Salamat nino, ipadayon ang imong mga grasya, panalangin sa pamilya o sa banay, sa mga kaubanan, sa community o sa mga ministry. Amen. Sa ngalan sa man, sa anak sa Espiritu Santo, amen. Ayag si Piata, subscribe.